Hello mga ka-listeners, kumusta? Long time no see. Pasensya kayo mga ka-listeners, no? Kay wala gyud inspire na ang kuan, ang pagka mang-i-edit og drama, na-inspire na mga ka-listeners. Kay murag di na gid kayo ko para sa una ba nga kana bitong na ay active kayo mo edit. Lain na gid ang paminaw mga ka-listeners, luya na sa pag edit og drama, no? Unahuna na lang ako ning unahuna na lang nagdako ba mga ka-listeners. Pasensya jud kayo kay bawo ni unsa na ning lain naman gud lugos ako kalahutay og kuan kanang mga taas nga oras bitaw sa pag atubang og edit. Murag kuan na gid ba tungod siguro sa akong mata mga ka-listeners, no? Nga tanawon niya akong mata, murag mahalata magid po ninyo, no? Muna nga murag lisod na kayo gid atubang og taas nga oras sa cellphone. Muna nga pero naning kamot yapon ko mga ka-listeners nga maka-edit gyapon bisan pag kapoy na bitaw kayon ta atubag cellphone. Pero ang kamot gyapon ko karon bisag wala pa ma-edit, mag-advance kog video kay panikamutan ako maka-upload ta sa part 3, no? Kung dili man gani unyang gabi mga ka-listeners, basin ugma, no? Ay dila ko musaad mga ka-listeners kay wala ko sabot sa paminaw mod kay kapoy ba labad sa ulo bitaw nga ganing ini mata nga luya na po kayo iatubang og kanang cellphone mo na nga wa koy gana gid mo edit og taas nga oras, no? Mo na nga mo hapit-hapit ra ko ba og atubang cellphone edit kadiyot nya na nya ano po diuklihok kay para dili magluya ba kay og sige kog lingkod pating kapuyas paminaw bitaw mga ka-listeners kana magsikog lingkod bitaw mag-edit, grabe manakit na akong paminaw yung sakit ng sampot sa lingkod. Mao siguro ni usa sinungdan, no? Kani mga kaugatan ba nga mga ipit na ba mo si dungkoy ang iniipit naman tani. So mga ipit mga ka-listeners ni kaugatan og sig lingkod, no? Mao usa sinungdan nga makapaluya sa lawas, no? Muna nga pasensya kayo sa mga nagka-comment, daghan ra ba ning ga-comment mga ka-listeners nga wa na ko matagad, no? Labi na tong mga magpa-shout out, no? Pasayloa ko ninyo kay pag ko'y gana ron mo atubang og kanang cellphone nga magsigig edit, no? Muna nga dalikit ra na kuha mo atubang cellphone edit kadiyot. Muna nga wa pa gid mahuman in town. Pero karon ga-advance na lang kog daag video kay lumalaban pa rin, no? Unahuna nako kayahon pa bisan kog nagkalisod na kayahon gyapon. Kay awa na jud ko'y kita ani kaayo kay wala man ko pilar ko'y upload na ko, no? Murag sa asang semana may lag na usa mulabay pag duhang semana mga ka-listeners, no? Pag way upload muna nga wala ko magunaw na og makasweldo ba saan man nga kapoy mas paminaw mga ka-listeners, no? Pero nikamot yapon kay ug di po ko mag-upload na musamot ka kuan ka pait ang sitwasyon, no? Kay asa naman ko kuan pangonsumo kung dili na ko maganing kamot ba. Muna nga bisag kapoy kayo sa paminaw kamot japon kron, no? Muna nga kining pag video na ko mo ni timaan nga lumalaban pa rin mga ka-listeners, no? Bisag wa pa maka-edit ba lumalaban pa rin og kuan hunahuna nako kayahon japon, no? Kay kinanglan daghan pang nag-atang og drama, no? Nya di na ako tasun mga ka-listeners kay kanang apit na mong ngit-ngit
Basta mao na to no, di pa ko ka shout out ron kay wala ko magtimaan pa sa mga naga-comment mga ka-listeners no. Kay balo naman mo naguba ang akong usa ka cellphone, wala na koy basa, wala na koy sayon naman to magbasa sa isa ka cellphone no, pero sa naguba man. Nya wa po koy ballpen ikasuwat, kapoy po ni magsigsuwat mga ka-listeners kay sakit mata. Nya okay ra mga 5 ra kabok nag-comment daghan man no. Ganahan ta ko to magbasa-basa ko sa inyo mga comment pod para maangay tanan ba. Pero saan taman nga nagkaluya naman no, nga pasensya kayo no. Basin pa nagbuabot pa ang mga higayon nga mabaskog-baskog na. Makabalik rata sa ato ang mga naanda no. Sa pagkakaroon lang gyud mga ka-listeners no, pasayloa ko ninyo. Diya pong og simbahan ron. Lumalaban no. Ang kamot og simba mga ka-listeners. Isag na yung mga problema sa lawas, problema sa lawas, problema sa financial, pero kayahon samtang may kinabuhi pa. Okay. O paminawan niyo ang part 3 sa ko pa guma-edit no. Pero automatic naman yung baka edit ko no kay musunod din ang drama no. So paminawan niyo ang part 3 sa Ang Gugmang Buta, Dakog Mata. Tuod ikaw inday o ako nang naasawa daghan pag Hi. Hello. Niya naman po di ay tano. Kumusta? Manginaot nga kitang tanan, ana gyapon sa kabaskog sa lawas. Og magpasalamat ta sa Ginoo niining tanan. Pagdaygon ug pagahimayaon ka gyud Ginoo. Okay, padayon ta. Ang miyagi nahuwasan si Titina sa iyang kaguol. Iyang gisgutan siya nilini bahin kang undoy. Nasinati sa naon nga komedyante og nindot nga ikasulti ang nawahi. Gilain gini pagsabot ni Lenny. Midipinsa si Titina. Ganahan siya mokanta ni undoy og maluoy siya kung makita niya kini. Kun gano? Wa may gisulti ang writer. Mag-wait lang ta, di ba? Unya, miuli si undoy o nakasinabot sila sa amahang si Usting. Nga gibati ng kabalaka og kamingaw sa anak. Gigutom si undoy. Madod pa ni Usting nga dunay sinugbang buriring og linungag nga kamuting kahoy ang iyang giandam sa anak. Milis nga og samot ang ilong ni undoy nga nagkadayon. Bakit yung gikunin mo tayo, Usting? Bakit yung gikunin mo? Okay ba dayon ta? Ni alang sumpay ning atong sugilanon. Ang Gugmang Buta, Dakog Mata. Napay ilong has ng kislata. Lami kay to parison. Unsa tay? Nya makupot ka sa ryuhan. Ahot na to ha. Pero agad ta halang kay lahilaw ba tong pagkaluto ang duha. Ha? Ay ikaw na balaan to. Sorry tayo ay. Patiyon ko ni mo tayo, Usting. Ha? Patiyon ko ni mo. Dili ako yung patay ni mo doy. Ay. Katurang buriri nga sinugba og linungag ang kamuting kahoy nga gihilaw gyud na kog loto. Gihilaw gid ni mo tay. At na tay kita duhang maon ato tay. Oh, laki. Kaya ni mo doy. Di jud kakabidyahan da. Bilang ikaw. To ay tinuwang manok dito dog. Ay, gihawa ti jud kag bisayang manok na ka. Aron ganahan ka ini panihapon nimo. Hot na tong tanan. Thank you tay. Bikis ko imo ilong. Sa tay ilok. Papadlong yun. Papadlong yun. Buhay mo ilong. Papadlong yun. Baho maglubot. Ha? Sa akong pagkaanak pa imon, maakang. Wagid ko magpabadlong ninyo. Mao nga muhangyo lang unta ko nga likayan na ninyong binata ninyong lalis og away-away bi. Nice, papa di mo imon ay. Saya ako. Ikaw, wa na lang doon kang? Lam di ay. Usay hilom. Gusto na gud mo anak bi. Paita sa ninyo pa uy. Ma, gusto gid ninyong tinud-on ako nga mubiya ko dinis ato? Wa man mamutingog. Sorry, day, Titina. Sorry, Inday. Tiguwang na intawon mo, ma. Pa, dili ka mo'y mauwawan, uy. Ako nga nga inyong anak. Mao magsinaptanay lang unta mo, bi, palihog lang. Pwede? Nauwaw ko sulting Titina kang da. Ikaw ra? Hasta ko, uy. Ikaw masabkot. Oo, ako na po.
Lagi na lang ako. Magsugo na punta ini. Sabutan ko na natong tarong, be. May gustong titina nga mahapsay ta dinis ato. Wa na'y away. Nahibaw jud ka mon, nga di ko pala away nga pagkaasawa. Ikaw kyud ang problema. Tanawa. Nagsugo na po. Kung problema ko sa paminaw ni mo, ikaw na biya sa hinungdan. Ganun ako man. O suma. Ha? Suma. Sa manindahe pagtaho si Turning o sa mayang balik-balikan dinis ato, be. Hoy, amaw. Mao ginay nakaapan ni mo mon, oy. Kay madudahon kaayo ka. Dili tan ako gipurma-purmahan atong turning nga nanindag taho, oy. Insa man di ay ako? Ay abag yun ka nabayot na ka? Dili. Insa man lagi? Si Titina. Unsa? Si Titina? Tabudlong. Ano ko taon? Katiguang na niyo, yung makagusto sa ato anak. Lulo naman gani sa Titina kung kwentahon? It doesn't matter, Emon. Turning? Wa kabaliwa, Turning? Kabalio naman gani ng mga tuhon ni mo. Murag mayabo naman gani ng taho nga gikabiba ni mo maninda ka. Uy! Buyag. Na, buyag ko no. Uy, mahuway, Turning. Uy, mahuway. Oy, turning. Nganong ni amang ka, nga gabiin naman ron. Naninda gyapon kag taho. Hadot na nga akong taho kang ganina ng hapon. Niya ako kay mamisita ko. Unsa? Kisa may bisitahan ni mo? Abay, siyempre, si Titina, my dear. Wa, gabae. Gibahak na. Oy, turning pahuway, oy. Nanimaho ka man ganing lunok. Mau nahiso na ako kang padangugog. Panghinapay sa buhok. Lunok. Turning, Mon. wata ko din ha. Mamisita magyud ka ka ni Titina. Manoy. Till death to us part. Tapagahak na. Nahilom ya kang basta papabutan ni Dinis Turning, ha? Magbae pa kuspinote, balikon tani. Toaraneng. Unsa? Uy, ay ato sa ko. O din hilang kaning. Wa pa di mahurot ang akong taho. Taho! Sirit man. Ay, naunsal ba ning kalibutan na in taon karon oy nga nagpabadlong man rong mga tiguang? Kusang tiguang kang, ha? Tanaw mo ka na ko. Apel ko. Si Torneng, og naa pa ba daylang tiguang dinhi nga ikaw raman? O sa? Nagsugod na sa luma, ha, pa? Dungkan ka, Titina. Uy, sakyanan man ni Dong Rinder. Naa si Dong Rigner. Ni alagi ko noy imon nang akang kay buot kong mamisita ni Titina. Mao ba, Dong? Wow. Na ba siya? Oo, naa. Naa si Titina Dong Rigner. Gawas diha. Namisita si Dong Rigner nimo. Daghan kay da. Dili ko mauwi. Si Titina, kang. Oh, naana! Titina, no ha? Kung gusto ka, ma, ikiatubang niya. Nayabag ka? Ay, may pakawawis papaimo ni mo, ha? Gawas na. Nagpaabot sa Dong Rigner ni mo. Ay, yun, mig palagutos papa ni mo, Titina. Wa pa kang mahibaw dahi kung unsa mig masuko. Ay, yun, mig palaguta. Ma! Bisan tuod ikaw inday o ako nang naasawa. Daghan Napugos na lang pag-atubang si Titina kang Rigner. Bisan supak sa iyang buot. Ug ang nawahipod, way prino Midiga dayon. Miingong I love you. Uy, gisiwilik man lang. Apan ingon sa wa lang si Titina. Nagpakisusi si Rigner kung may laing naninguha sa babae. Og way laing gitubag si Akang. Si Turning Ragyod nga ninda og taho. Sa laing bahin, nadismaya si Titina sa ginikanan. Kinasabot ni Ining, pugson siya ngadto ni Rigner. Si Undoy natong tungura, nagpakisayod sa amahang si Usting kung unsay bation sa mahigugma. Apan, pinanda pa di hapon ka. Isa man. Tiguang naman yung katay. Agoy.
Usoy batiw na to anang may gugmatay. Ha? Oh, nahigugma na ka, Doy? Tepa. Sigurado ka? Patay sa doy. Sambag-sambag oh. Tubag na ako. Gamay lang ba? Batiw na to anang may gugmatay. Pag di ko may bahog, mauna ba ni? Paragot bida, no? Yahagit mo ang akong kibabait gugma, Doy. Sure, di na tayo. Kana sa kadlib niyo mo tayo. Sige. Kaya, paminaw jog mayo, ha? Aron makaton ka, unsa man taong ka. Litsuan na tayo Ay, ulagay! Dili mayang modulit sok, ha? Kanang kuan mo agi sa padangog una ba? Ilani mo tayo. Alagay! Unsa? Patiling magagmayo, unsa mo dahil na mo ikasulti, be. Sulti na yun. Ay, padangog lagi una. Di ba kakasabot, eh? Para sa po naman nguyab kag babae, God. Unsa? Paganahan usa nimo ba? Nya ulu-uluhan nimo aron dili lisod ang pagpasugot ba? Unsa? Saon? Ulu-uluhan nimo. Lagi, klaro ha. Sara. Spirito gid kana. Eksperto, unsa? Eksperto! Spirito butbot. Butbot. Butbot lagi gid. Oh, butbot lagi gid. Ahak magkaot kay. Klaro kayo. Lamin mo daklon ni, sabta kayo. Ditsuan lagi ko. Sige lang ko paukiyab diha. Lagi na. Paminaw, unsa kayo? Masters ko na. Ha? Paminaw. Tanang bayan akong minaw na rin. Aslo mo ganit sambag-sambag kaon. Hagbay na akong minaw ni mo. Hapit ako pulin ni mo. Papaning sambag-sambag, iluon ako ni mo. Ay, paminaw lagi. Paminaw lagi ko. Ay, sa tagamay sambag-sambag, baby. Ma. Basta mo sulti gani ko na. Basta mo gikaon no sa ahak biya ni mo palim din. Na. Na. Basta mo sulti gani ko no. Ayo po uli ha. Nadyo kay pasensya. Kay kunwa kay... Ay, nilatay. Bida ang tatagbayin si Muani da. Wag ihapon kang sugod. Sige kang katik-katik niya. Sugod ako! Unsa maka... Unsa? Kanang mahigog maonday, no? Ang bation ni mo, anak, magsige laggahi. Unsa nang sige gahi. Unsa na. Paragod. Paragod. Unsa po sakit anak. Unsa po sakit anak. Katol man na imong hapakwanga ka. Katol din na. Usbi, maganahan ko na. Sige gahi. Sabot yung pasabot. Unsa tayo mo gahi. Mangutan na pa magkag-usin mo gahi, eh. Ang humok, God. From humok to gahi. Kapoy, ni mo tayo. Ang pasabot ako pa. Ang pasabot ako sa gahi ba? Kanang imong bakba. Mugahi na basta mo duol kas babae nga imong gikugma. Ha? Mukhang aba, mukhang anang baba. Mura bitog natulog og lansang tiyaon nga kanang natitanos ba? Muna, mugahi. Mo ba tay? Oo. O jadi ka pa na pong babae na tay. Bida. O labaw na mugahi. Bida. Maglisod ko kag kanang kuan lakaw kay sabal. Nya gilok-gilok kon. Sapa de tay. Ikaw ba? Mao din sayo namatay sa nanay no? Tungod din nimo. Namatay sa konsumisyon. Bebe, unsa pa be? Saon na? Pamina sa. Okay. Unsa to imong sugod? Unsa to? Unsa saon na? Okay na. Saon na. Wa pa mi magkaoyab si nanay nimo. Pudi dadi ko makatog. Si nanay ra nimo pirmi ang naa sa kunahuna doy. Pida. Magdamgo kanya pirmi. Bisag nang mata ko. Oh. Mamatay? Ay, sus, bisan unsa ako buhaton no. Bisan unsa ako buhaton si nanay nimo. Murag pirmi na ko makita bisan nagpiyong pa ko. Oh, sa. Kuyawan tayo detay. Kuyawan detay na tay. Mauday na ang mahigugma. Unsa pa tay be? Padayon pa tay. Dili ko mahimutan kun dili dako siya makita as nanay nimo. Nagsagol akong kipati. Mura ko kaihiyon ba? Maglingi o magpangita kag daplin. Kanang kataguan ba? Unya, sakit-sakit sa imong tiyan tay no? Oo. Bao lagi kadoy. Unya, gawa sakit-sakit tiyan tay. Nindot iutong no? Oh, bao lagi kadoy. Iga ni mo eh. Breath good ni mo God. Ahak mo tay. Kuan man na? Wa man kami gugma na. Pagtumo dito eh. Kalibangon man ka dito. Bitaw de. Unya tiba sa istorya ikan. Di na magwanta doy. Utong na dito. Lain na nilang nayungon og ng akang tin. Ila gid ang ipamugos na si Rainer nimo bisan wa kay gusto. Dili man direkta nilang gisulti na Lin pero masabot nga ingon ana mo ilang gusto. Ay, lisura ana. Oo kaayo. Bisan ikaw tingali, nakasabot ka kung nganong mo ni gusto nilang mahitabo ni papag ni mama. Kay kwartahan si Rainer. O dili kay kana lang. Usa pa ini nga sila mo'y tag-iya sa yuta nato dinhi. Aw, mao gyud na.
kanang ila paniguro gid na. Panagkanag magkinaunsa ta dinhi. Pero dili na maong ila, Lenny. Dili yun. Dili lagi. Pero sa may imong mahimo. Naglibog ko sa ikong buhaton, Len. Kisa kay makatabang na ako. Lisuraan natin, uy. Tinuto na lang pa na kung akong nahuna-hunaan, Len, no? Ha? Kaya sa may imong nahuna-hunaan? Namulayas na lang ko. Unsa? Hala, ayaw natin, uy. Dili na maayo. Ayaw gid anak taon, day. Pero sa may angay na kong buhaton, Len. Unsa man? Sultihin ko. Ako! Kahibaw ko kung siya nga ni mong buhaton, titindo. Si Kuala. Na, ang samukan ay, usa na po kay tuyo ini niya ay. Ay, nakadungog jud ko. Klaro kaayo. Sayo nakaayo na tintindo. Kung unsay imong buhaton. Kalit man lang kagsingit ko la. Be, kay ba makakag-usay buhaton ni Tintin? Be, sulti? Kuan, kining. Naunsa day ka, Tintin? Tan-awa ra? Kahibaw ko no. Unya dito. Ay, hindi mo ko la. Pataka lang kagsagbat. Dugang nakas problema ang Tintin da. Len, maulit na lang ko. Kini maguskwala, uy? Ayaw sak uli, Tintin, uy. Gimingaw ba ako ni mong titina ka? Hi, Tintin. Tabangan na kita kag unsay maayo na imong buhaton, Tin. Asa day problema? Ayaw na lang panghilabot ko wala. Para ranis magadag ko. Magbitik pa kas imong utot, may pa. Hala. Unsaon taon pagbitik sa utot lan ni? Imo na na problema. Len, adto na lang ko. Sige, Tin. Magsulti lang niya tag-usab. Kanang way makadisturbo. Sige. Bye, Tintin! Hoy. Di ara ka kula, ha? Pag-istorya diyag ikaw ra, ano malingaw ka? Pag-enjoy. Kadiyot sa Ayoko guniti, oy. Nausa man ka. Dagana sa problema ni mong gihatag na ko, oy. Magbitik sa utot. Unya na, pa-joy pa istoryahon ko ni mo nga ako ra, ron malingaw ko. Pa-enjoyon ko ni mo. Ay! Ambot lagi di mo pala. Kadiyot sa Lenny, oy. Mabitik din ang utot, Len. Ay, oo! Suway eh! Kasuway na ka. Mabitik di ay. Unya di mabitik, saon taman ka be, kaya kumbikton. Ambot ni mo! Mangambot. Nya tagaan tag problema. Nakay pisi di ha. Saan ni mo pisi? Limtanon na ni mo lan, oy. Tiguang na jud ka lan ay. Bago pa gani kag nag-ingon nga magbitik ko sa kong utot. Ako gamiton na pisi, god, pagbitik sa kong utot. Grrrr! Ko alam, mayabag ko kapili mo! Kasilan dong Rigner. Unsa may ato nimo? Kining kuan kining nagduha pa man ko atong imong giingong negosyo dong. Lisura dong oy. Usa na sa kong tuyo ni mo Plus. Ha? Pero mangumusta ko sa akong unang gisugo ni mo bahin ni Titina. Kung kinsay akong karipal niya. Ay, mayo kay nakahisgot na ka na dong. Pagkakatawanan. Unsay katawanan? Dong, abi nimo na ako ay nadunggang istorya-istorya. Bahing Titina. Unggoy kuno'y ganahan ana niya. Ha? Unsay unggoy? Ha, Blas? Unsay unggoy no Iblas? Unsa? Ay, makakatawa lagi ka dong, makakatawa lagi ka. Pida, si paigot oy. Igot ba? Diretsuhag unsa nang gipasabot di mo? Pero dong, paminawa ko mayo dong. Ambot ko nun sa ni katinood ha. Ang ako ba? Kanang istorya naman gunigod? Istorya ba? Pastila ni mo no Iblas. Kung wa magani ni klaro ang buot ni mong isulti. Ayaw na lang ha. Nag-usik ka na sa akong oras. Dani mo dong. Ingisog mo ganong ngugat ko mo. Eh, paminaw sa gudong, paminaw sa ayaw dayon pangluod, pangluuran. Unsa lagi na! Doy, kanang naghiskot yung kagugmaon doy, no? Sa ato pa doy, klaro na kayo nga luna naging kay lunay nakapakay ag sa tinapok ni mo pagbati.
Sobra man ni kay Altay. Mura mo lagi okay. Buhagay yun eh. Unya. Kinsa mo tawag ng babihana nga, way padoy. Sa wipad? Oh. Sa pungkol kay wipad? Daog nung sa nang imo tayo eh. Ito naman ako pungkol ko. Bita komedyar to doy. Kanang muna nakaapan mo kay dili kayo komedyahan da. Kumidyag, kalirong, sa kalirong sa parado tayo, niya ilam mo siya, nagbukal. Ay lang kumidyahin ni mo liwat. Baya ni mo, no? Baya, no? Kita paragod, makalimot ka, anak na makanako. Oh. Ingon lang ka na, maingon lang ka, anak. Ambot niyo sa nanay, giunsa ka ko ninyo pagbuhat, imo matang sabayon, ha? Inyo raman tingnan ko, giwiris-wiris, pagnos mo siguro ko ninyo. Unsa, wiris-wiris, baoy? Oh, duda na ko tay. Kinawat-kawat siguro itong gayon ng ipamdusan mo sa nanay, no? Mapaminaw na ko, dali-dali, alam mo sa. Mao na nga, naong tao ng, murag, akong naong, gilamo-lamo lang ninyo. Wa, gabae. Sama dia, doy, oy, noon sa matawag ka, doy. Unsa? Aba, ingon ra makagsaba. Sulti sinood. Sakpan mo sa nanay lolo kanya to, no? Hoy! Doy! Bastos eh. Bastos! Sulti lang ko, kay para na ako i-reference ba, kung nganong ingon ini akong naong taon. Bida ni mo, doy. Bida, nga na bida man? Gusto na, day, ay! Bida. Dili na ko gusto minumdum pa niya itong masakit kong kasinatian. Kaya nga naman tay, mura yung ikan ka virgin, kay ikaw may gisakitan? Hilom ay, bastos yung kata. O nga nung bastos man? Di na mo ko ninyo buhatan ng nanay, sementeryo, ha? Hilom lagi. Unang naon ako, mura kalibira? Unang inanay mo resulta sa kunaw? Ay! Hinanti kang dili na ko gusto minumdum atong sakit kong kasinatian. Ayaw na ko kata ang kugan o mga uwat sa kagid sa among hapon ni nanay ni. Nga naman eh, what happened? What happened, ha? Hapin ba, ay? Kung saan paghimo ni mo, kung doon na pa'y hapin. Sige, proceed, Your Honor. Sorry, doy, ha? Sorry, yun, paminaw lang yun, doy. Sorry, doy, kayong taon, doy. Sorry, doy. Dito ka na mo buhatan ni nanay ni mo sa daruhan, nga pwede tilaghan ng tilas. Grabe naman sa taon ng nanay. Ipasaksi ba yung taon ninyo itong tilas inyong pagbuhat? Ako mga bastos mo? Katulog ko lubot, ato. Oh? Katuloy mo lubot? Lagi hil. Nagkagyan naman na. Hilaw, ay! Maya gani kay natiwas ka. Oh? Sabi ka na ganitawas ko? Kuan god. Maestro. Umiyado na ka niya. Mura kang bata. Sa murag bata, ha? Ha? Batanon palagi gud akong tan-aw doy, no? Dili mailhan nga lapas sa kalendaryo ako edad. Oh, tay. Lagi tinawag gid ay lagi ingon. Lamat doy. Pero usab ra ko hilak tay, usab ra bebe. Usab nga be, usab. Ngano man? Basta lang, usab lang nga. Klaro sa nato, pero doon kayo bilin siya, pero maklaro, bebe. Ay, taysa. Daklo, tinulog ka, Usab. Last lang, ha? Yeah, last. Okay, sa amin, sa akong bulsa tay. Sige, padayon ko, padayon. Okay. Ngap na yun! Si Klaro. Ngano, maka! Oh, ngano? Ngap! Babae. Nga pa namin kalit. Oh, dara! Pragaba! Si Pragaba? Wa man sa amin ang imong gihatag doy. Lain sa minaw sa mala. Buak mala. Buslot na na. Buslot ay. Kay ikaw may ako nakita. La! La! Puyawa ni. Ikaw tayo mo nakita pa namin, oy. Liwat yung ko ni mo, tay. Unsa? Oo. Sa ilong lang daan. Murag yun ay porma, oh. Pero, pahilakon palagi ka mo ng murag porma. Baya, no? Kung mahila ko, umilis ka ko ilong. Correct. Maliwat ko nimo. Correct. Kung ikaw kay mahilak, indoy. Indoy, unsa man? Mawang kalisgag. Lisgag mo ng ilong ni mo daan, ay. Ay, di mawang kalisgag. Mawang sigil lang kong hilak aron di mo lisgag akong ilong. Bitaw, no? Hila ko no, be. Ngap. Tay. Oh, ngap. Di mo na ngap. Utong katong. Sige pa. Bidado di. Hosto na. Agoy. Ano ibono mo ko di mo hilak ha? Nawaalis ka sa akong ilong? Oh, doy, nawa kalis kag doy. Pero grabe nang pagkaukab. Unsa? O kinsa mo sa'y nagsulti ni Monoy Blas? Nga ganahan si Titina ng imong giingon nga artistas entablado? Nga perting patiag now? Ug murag unggoy ang itsura? Aw,
Hibaw naman ka sa atong pagka-impluensyado din dong. Power ko kay ta din higod. Taas magkita radar. Daghan mo tag mga batos. Pero dili sila uyab. Kaya man manguyab ni Titina. O, posible sab kayong magkauyab sila. Kay pero gaba taon dong pastilan. Magpatuloy ko kalima kung naay babae mo sugot niya. Kay unggoy lagi. Naong lagi tawana lagi. Ano may katawa mga? Ha? Katawa. May katawa man ka dong. Ayaw kong sunsuon na. Oh! sorry kay dong Rigner. Sorry dong. O kinsa man kunoyngan anang unggoya? Duol ras unggoy. Tungod kay undoy. Ala, no. Undoy. Unggoy. Unggoy. Pastilan, abi na mo kinsay mi abot da nga nindot kay motor. Ikaw man Danny dong Rigner, oy. Oy, sa may amo ikadalit ni mo dong, oy. Ayaw na. Ayaw na pag una-una anak, noy. Nang. Tawag Titina dito akang maikog tang dong Rigner, oy. Oy. Ay kadiyot dong Rigner, ha? At doon sa nakos inday tintin, ha? Ayaw na lang nang akang. Ha? Di lang usa na ko disturbohon si Titina. Kamu sinoy imon ang akong tuyo karang. Kami dong? Nganong kami man dong? Pastilan, imo na bang ibaligya ning yuta din hidong? Pastilan dong, ayaw sa taon. No. Dili libahin sa yuta noy imon nang akang. O gaya mo kabala kabahin sa yuta din eh. Kay espesyal mo para nako. Tungod ni Titina. Pastilan, salamat. Gyud kaayo dong Rigner. Gusto lang na kung klaruhon ninyo kung kinsa ning ginganlan taon og undoy nga artista kunos entablado nga ganahan gyud kayo si Titina. Unya. Bati para makayog na. Klaruha kuno ninyo, noy imon, nang akang. Nagtinutukay man mo. Noy imon, ha? Nang akang? Nakailamon niya, ha? Wa rabado. Murag may hidunggan ko, pero ambot lang. Ayaw ka bala ka dong Rigner. Kamera'y bahala ni Titina. Mauna dong Rigner. Wag yo'y laing parison niya dong. Ikaw ra gyud. Salamat nang akang. Salamat. Abi ninyo, ang inyong kaugmaon naaragyod nag-agad ni Titina. Naaragyod niya. Unsa makikipanagsultihan nila ni Papa Emon, Mama Akang o ni Rigner das lingkuranan sa gawas. May kihatag si Rigner ni Mama Akang. Murag kwarta. Kalain. Idawat si Mama o kwarta gikan niya. Misakay na si Rigner anang takong motor. Ito na siya. Kalain nila. Kasi pati pasabot silang pagdawat o kwarta gikan ni Rigner. Unsa man. Atagil ako dyan kang bisag kamay lang ba? Kita ba yung duha nga nakigsulta yung dong Rigner? Ilom diya mo noy. Inya kay gatagan. Nga diri man gitunol ni Rigner nako ang kwarta. Ikay magbudget ang atong gusto mo dinis bay. Ikay Ay, gusto na, oy. Gusto na. Linag ko mangayo. Kyaw ko, kyaw. Lagi. Da. Ugma. Pakigsultihan na tos Titina bahin anang kinsa ng unggoya na undoy. Ikaw lang pagkagsulti, Titina, eh. Nga naman, ang lood ka? Ano kung manlood ko? Badiya, oy, bawan ta ka imon, oy. Hatagan tagyod ka ining kwartar, nipalit ni mo paras imo mga hiniktat. Sabanin mo kang, oy. So, gabi na. Mahuway na ta.
Saba magmata, saba sang matog. Samot man di dahil ko tog ini. Dakuag ka pa ng kampanan ni tatay. Gusto kong matog. Sana karong rasa. Riya sa iyo tingali ng oras gapon. Pero kapatiyag duka. Magpalit ako giling, huwag ko tulog-tulog. Nagmutog. Kung nahunon, ugma. Pero kung niya mo yung tina sa ako na. Sudlan mo rin asin mabang tatay nito. Ay, kanindot ka. Kung mag-auyam si Tina. Kadako kang lipay. Oh, ay Tintin. Sige natin! Gukda ko! Nagdagandagan na please may bayon, Tin! Oo, Andoy! Gukton sakit ka! Maapsan ka, hindi ka pa akong pinag-ilong ni mong parting lis gaga! Oo, Tin! Ahak. Happy na ko yung lift niya akong paakon. Bawas pag ko. Ang ako dahing ilong dahing paakon? Ha? Maapsan na tika, Andoy! Sige, gukda ko, Tin! Gukda ko, Tin! Kung maapsan ko nimo, imo na ko, Tin! Oo, Andoy! Ang kunon takit ka basta maapsan na ka! Oo, Tin! Madag-madagba ko. Aron maapsan ko niya. Apsa! Ay! Aha! Di na siya ka makalikawas na kundo, ginadagma ka! Sige na, Tin. Kaya nag-brief na siya, Tin. Oh, nag-brief pa ni siya? Uy, ako, unsam niya akong isulong. Unsam na eh. Nagtibak mo niya ko. Ay, basta, naglisik. Pero gaba, kalagum. Gawaw! Aha, kwe! Karon, naapsan tanakit ka, Undoy. Tin. Ayaw, Tin. Ayaw po Di na akong ako tibak, Tin. maagwanta. Di na ako maagwanta ang akong gipati ko kahinam ni mo, Undoy. Tin, ayaw. Ayaw, Tin. Ayaw, Tin. Utang mo, Tin. Ayaw, dugmuga nga ako pagkalalaki. Ayaw mo akong tibak. Virgin para ba ko? Maglisod ka. Bahala nagmagkalisod. Basta maangkon ko ikaw. I love you, Undoy. Uy, kalain ani. Si Titi naman mo nibiran ako. Kalain ani. Yung kuban kong bayo. Mura mga ako'y bayo, tani. Ako'y babae. Kalakan. Oh, I love you. Oh. Kagilo. Agoy kagilo sa ko sampot. Please. Agay, kalawi. Kagilo. Tin. Sabi rin, kalain mo ni mong baho, Tin. Lang to, kini baho, makang baho ang imong o. Baho ang imong o. Baho kay kang o. Usting. Ay. Agay! Ako sampot, di pa! Agay! Ay! Amaw! Unday! Bastos eh! Kasakit sa ko sampot! Ikaw na nagpaak ni Malak ka! Ha? Kaya mo tayo. Subak ka dyan! Bahong piot-piot ay. Ibuhan ring lupo tay. Parat mo kang sampo tay. Ikan ka ligo dagat. Di ko alam ba kanahan ay. Pero kung nakaupaklay parat kayo. Lasa ni mo eh. Yung tupad makanako din is katring kawayang mawa ka ha. Agay. Ako sampot ay kagwang. Gilainan ka ayok ko rin nga nagtanaw nga mitawat si mama akang ukwarta kay kang Rigner kapiki. Pero una sa kahato kwarta ha.
Ay, naunsa man sa katitina, uy. Ay, nasa good pagkukumdayon. O pagkani ka mahibaw nga, bayad itong kwartaha? O may baylo ba si mama ni mo akang ni Regner? Di, Gatlin. Lain ang akong sabot. Hala si Titina. Naaday din silang Lenny. Ni anak po ni samukan. Pastilan, eskwala, uy. Hi everybody. Why pa mahaw? Wa, gabae. Nahorot, kinagamong kanoon kwala. Wala po'y sudan. Nakalain ninyong batasan. Uy, maman mo manalin. Uy. Hala, Tintin. Naghila ka? Kinsa may nag-away ni mo? Nayayay ka? So, bakit ako laway? Gaya-iya ka man lang. Hilom di ako eh. Surang-surang na po ta. Titin na. Nangita ba yatos no'y imunog ng akang ni mo ay? Pauli na god. Basig bunolo nyo ko. Di ka bang nawa ka man ang awa man ang hina mo, ha? Naon sa ka man, Titina. Nga nagkawa ka may batasan. Dire-diretso ka man laglakaw. Unsa da inyong tuyo, nako ma. Pa, Gusto may klaruhan mo aning among nadunggang istorya. bahin sa unsa. O sa man ang istorya ha? Nga ganahan kuno ka ng ginganlag undoy nga artistas intablado. Unsa man ni katinood ha, Titina? Unsa ni katinood? Nga naman di ganahan ma. Ngawa man ay Malaysia. Ha? O sa iway Malaysia. Kawa kay buotin mo, Titina. Ha? Uy, Titina. Ay, yun may pagkauwaw ha? Asa man ko nagpakauwaw, anak ma. Hilom! Mutubag para ba eh? Nga nun di makumutubag pa. Nga lain man inyong sabot o pagtuo. O diretso man lang mo. O sa may ngilad anak nga matawag naman nag-fans kung aundoy. Ay, gusto na. Ma-fans of dili. Di, gyud mao. Pati kuno kay nag-announce undoy. Ganahan ka? Makang. Bisan pagwapo akang, pastila ni mo, Titina. Nagkat-unoroy kag tubag-tubag na mo, no? Musukol ka na. Di man ko nasukol lang ako pa, Imon. Gusto lang kong mapasabot din. Gusto na! Hilom na, ha? Mutingo ka bagat. Piti ko ka tanawa niya. Hilak-hilak man ka diha. Oh, awa. Eh, asa ka? Asa ka, oy! Wa pa may mamanspap kay sulteri mo. Titina, ha? Ay, gusto namon ay. Sa'y gusto na. Gara ng anak kang pasagdan lang. Mauwat ang Regner, akang. Lagi, kasabot ko. Pero karon pa nako nahon-ahon na imon. Nga si Titina, makauyon anang ginganlag undoy. Nga bati man ka, kay nagnaong kahagod. Di siya mauwaw. Bitaw, no? Angan-anganon talang ka ni Titina mo, no? Murag, di sabdi ay tingali maayo nga diretso ho na to dispatchar ang atong anak, we. Oh, ikaw, God. Ay, ikaw, manggod. Sunod-sunod lang manggod ko ni mo. Hilo mo ay sunod-sunod. Di na ta maglalis, ano eh. Saon taman tos Titina nga, naluod ra ba ito na to? Oh, paulian ta to. Na, ikay paulian to. Sige. Tanaw na kong madabanig am-ambayhan na. Nga nang ingon anak man sila si mama kag papa Imon Ginoo. Gitahod man unta na ako sila. Mabaday ko'y katungod sa akong kaugalingon. Kung unsay akong gipati. Lain sab kaayo sila, uy. Habi kay di man gwapo si Undoy. Ubos kay ilang pagtanaw niya. Usa pa, amigo raman sad mi. Wa ugway kapin. Or unsa dihang among panag-amigo. Kapoy ay managtaw ko pagkunas kamaisan. Ayawat na lang ay. Kaloy antas Ginoo. Mayong ani ning maespuhon. Nakagunadoy? Oo, manapating. Hawa pating oy. Magpalit sa hatag ayos para matambala na atong kauhaw pating. Di mo ko idang bag-og tuba doy, da sugong, oh. Kinilaim na, oh.
Wala ka kinalag ayas ani oh. Makaayo pa dis lawas kay pure man eh. Hay. Hmm. Ay tanim pobre kay ay. Ay pang dato ta. Maayo pang mga dato na to. Ay, amaw, ang ay kita kay ini anay. May pagkwarta na itaw. Kitang tao, way kwarta. Karaanan mo gumbisya tayo lami tay. Ug galo ni mo kinatawa no. Kay nang gumidya pa dai ko. Tinuod niya akong gisulti. Ha? Nagtukang na ka si babaw stage ug nagkanang baritisyo ka? Ayo. Ayo. Sting. Ah. Sting. Nay nang pitay ay. Mura magkaila ko ini. Sting. O si Blas man ni. Kisa balas. Blas ba? Taga Pikas Barangay. Sting. Ah, Blas! Ha! Dali! Dami likod! Aw. Nade mo di ay. Musta Ting? Ah, suroy man. Eh, suroy. Oy. O sa man sugong nimo, may sold pa nanto ba? Ah, bag-o pa na akong pakanaog diya. Nalimpyuhan na eh. Kay ato ning tilawan, limpyuhan eh. Ay, limpyo na. Okay. May kayo ng pagkabaata ko dito sa babaw eh. Gibaatan gid nimo. Oo. Tag lami ay. Adaan pa ko. At ilawin ay baso ay. Hinanaam dyan ka. Ugi. Anak nimo? Oo, taon. Anak taon. Mo na siya undoy? Oo, Blas, oy. Ay, kailan na ko anak? Adi mo makaila ini, Blas. Oo. Kaila kayo. Di ba mao man ni imong anak nga artista sa entablado? Oh, mauman ko no. Uy, ngano kong kuno? Artista na nga ni. Mura manig si Balot. Balot? Balot. Kisa balot ba? Eh, artista Gos Manila, God. Ah. Tawa tayo, Sting. Di ba? Artistahin itong anak mo eh. Balot yun. Unsa may salida o pelikula nga gihimo ano arong imong giingon artista nga sada si Balot Plus unsa kinsa man na siya ba? Sige gihimo na. Bitaw, Noy. Wa na. Dugay nang namatay. Katuan na sa itohan. Unsa gud eh. Gwapo na si Balot Plus. Gwapo oy, gwapo na nay na. Ah, gwapo na tay. Mura ko balot, mura ko si Balot, Noy. Siya'y kinagwapuhan sa mga unggoy, Ting. Oh. Asaon na lang, orbida. Kining do. Kaila kang titina, do. Oh, ni titina? Oo, kaila kayo, nga naman. Akin sa titina, Blas? Titina nga anak ni Akang ba? Asawang imon nga, imong karibal kan eh. Unsa? Doy, likay lang ginas titina, Doy. Aron dili ka magka-problema. Ha? Kaya nga naman di, Blas, ha? Unsa may problema diha, ha? Unsa, Blas? Di ba ulan ta nakaundoy? Mo din na imong giingong tenten? Si Titina din na nga anak sa butbuton nga imon? Ha? No way! Ay, Noy, patuyang Noy dito eh. Noy ka nagbuhat og arka? Si Noy nagbuhat og arka, anak? Noy, patuyang day. Tungod kay nagriba din mo anang papa ni Titina nga itong nanay? Basta Noy, ha? Panguyab o bisag pila. Bisag kinsa. Bisag baboy pa. Ayaw la lang Titina. Kay magkasumpati yun ta. Tay. Pwera ka ba, Dong Regner? Pwera ka ba lang? Waras ko. Pwerte rin yung layuaan ng unggoy ni mo. Undoy di ay, undoy. Kinsa ba ko'y mulabaw na ko dinis inyong dapit, Noy Blas? Sa gwapo lang daan, punan pas among kadato. Pero gusto kong makikita anang unggoy. Undoy, nga imong giingon, Noy Blas. Makikita ko niya. Ngano man dong, ha? Basta, makikita ko niya. Pero,
Dili ba karon Noy Blas? Uy. Oh. Uy. Kuta. Saan ni dong? Mingo na bitaw kang kwarta. Ngutan na pa ka. Grasya na. Ay, katagiktik ko din dong, oh. Bago kayo. May maning ipuson sa kaban o dili gastuhon. Ikaw, imuha naman na. Problema na ni mo unsa una ni. Ay, kinaing kwan dong, pero... Unsa man sa ibaylo ini dong? Very good. Mayo kayong nangutana ka, anak Noy Blas. Ngutana, gyud. Natural. Bisan unsa nga madawat nimo gikan nako. Do nagbinay paylo. Lagi. Ang imong pagdawat, ana, ug sa tanan na kong nahatag nimo, nagpasabot nga, nagkasinabot na ta, adtong negosyo nga akong gisulti nimo, Noy. Ha? Uy! Unsay hoy? Uy, ang bahin bas drugs dong? Mau ba? Dong Regner? Pastilan na, ahak ning tabagaka ni. Nasolyo ko staro ining kalaking Dong Regner na. Kuya ba kayo ning kampanya ni Duterte batok sa drugs? Mana, umantikaan ko ini. Unsao naman lang ako. Bidag nga no. Wagi ko makauyo na itong blast tayo, Sting. Bida. Gayo-ayo, mga taon ko niya. Purtig niya tira na ko. Ay, ipaunlayunan ko lang to, eh. Unloy. Unlayunan ko taon. Ito. Ako ng imong anak. Wa ka malaban. Minusan kito siya nako. Ala, unsa man tawag kayo, lang ka makasabot, doy. Unsa maiwan ako sa titing, ha? Unsa ting? Ay, titing ka lang. Kay tahon ako, nang usting ka lang. Ha? Wasa ko sabti tayo usting. Lagi, daklo na nung buwanga ka. Ha? Paminagot. Sooda si Blas o si Dong Regner. Unsa? Sooda sila tay? Bungol ka. Mo na mata og lunggan niya din sa tong lapit. Ang ako ba nga nalagana lang ko nga naibaw ka na sa istorya, di ba? Matag dunggan? Ulagge. Wala ni bata sa Regner, wala si dunggan. Ay, ni mo sa makasultihan. Ay, sabot lagi ko tay. Nya, unsa ba, be? Unsa ba ko na pasabot, be? Bakit yun na ito din? Mau na. Yun, sao naman lang kung talawa. Sabot ako tay. Unya. Siya pong giingon nga palikayan ko si Titina na ko tay. Si Tintin. Palikayan ako. Naibog siyang Tintin nga. Idara naman siya. Bugo agi mo. Uy, naunsa mo tang kay. Paliw ko. Ay, bebe, ikaw bitanaw ko na ko. Paliw ka ng utok ni mo. Ikom tanaw ni mo tay. Ikom tanaw ni mo. Ay, makakopya na kasnawang nako. Hindi, naku kay nang butas yung mga tao ko, anak. Unsa ba kay? Chus me, ragod. Unsa man, ha? Paliw ka ko lang utok ni mo, ha? Klaro kay si Regner, ha? Si Regner, ang nagsugo ato niya nga palikayan ni mong anak sa butbuton nga imon. Nga sa ato, patay. Unsa patay? Tatay. Ingon mo ka, si patay. Tatay lagi, tatay. Unsa man, be? Hanggang ko yung pasabot, tatay, dili patay. Mao na siya. Ayaw, lagay! Ato pa? Sa ato patay usting maunang hitabuan. Mauna oy na ana dili kay buritso na kag imong patay. Libog di utok ako nimo tay. Uy ko sabot nimo tay. Sige balik-balik na istorya ha. Ano ka? Libog ako kutaw nimo, naglibog. Kutaw kuno ka. Kutaw sad ko. Gawas gamal kun lagi ko nimo undoy no sa pagduol ng unsa ng sa titina. Kan titina diha. Kay pabida may bulis ka ng butbot anang imon butbuton. Layo sab kay kang Regner. Gwapo na. Layo na kay kaas sa taon ka eh. Nya dato pa. Asam ka punitaan na. Mao na nga. Oy, asa ka? Asa pa ka? Isulag na. Oy, asa pa ka? Isulag na ka ay. Oday! Amo ko ikaw kabuti ka. Oy, diri ako isog ba? Asa bitaw na ka? Talugat! Pita, amaw! Ano isugba pa man nimo? Mga ka na. Pita, kilawan na pagkon! Kilaw, tay. Dili isog ba? Kilawan! O, tay, wata ko niya. Kitang duha, magkilaw ta ha? Ay, pagsulo na, amawa ka! Sabi ng gibati ako. Kalit magsakit akong dugan. Sige, sultan kayo, stay.
Nga ba sige sugo tos blas atong Regner? Naunsa ba ko? Nung silos man ko? Uyaw na mistintin, nga di man? Naman nung silos man ko! Lain. Kilakon man ko. Ano man eh? Ay, tibi-tibi diha doy, bati kay kagnaong. Kisa mo na? Kisa ngaway na ko? Parehas mo na ko tingog. Ang magdili ta parehas tingog. Ako man imo konsensya doy. Unsa ko tayo konsensya? Kawasa di mo konsensya naway ka nako. Konsensya mo ka. Mangunday di ka. Asa ko tuo nimo? Unsay akong di ka mo tuo? Hak bayan nimo. Semtoyo. Hilo moy, kinsa ba kang kagwanga ka nga? Samo kay kanako, labad bayan ning una ko ha? Ingna di kang ako imong konsensya, di magkamuto. Kung konsensya ba di ka, dapi unta ka nako, di kay mangunday ka nako. Depende. Usa depende? Kung tinuod ang imong isulti, kinsa may makak na turon din he, nga kita ramang duha. Ang matsag ako'y mamakak. Kung sa ibuti mo sabot, ako mamakak ko. Ikaw yun na. Basta konsensya yun doy, no? Di man yun na mamakak. Baya, no? Sampol. Ingnang, usting gwapo. Usting upaw. Usay upaw. Nunggal kang tatay, maupaw ka yun. Undoy, basta konsensya, musulti yun na tinood. Upaw na sa tatay mo, di ba? Oo, naon. Ingnang, undoy gwapo. Unggoy gwapo. Amaw pa. Nakita namong nasayop mi si Imon sa among kibuhat. Mangayop migsuri, Titina. Mauna, Titina. Makasabot lang po unta ka sa among kabahin. Nahibaw kas lakaw gud nato din he. Labi na gyud sa yuta nga gitarukan sa tumbay. Sa atong gitikad, nga dili ato, ilagon ning Dong Regner. Mauna, Titina. Wa mi maglantaw para sa among kaayuhan. Tiguang nagod mi, Titina. Unsa pa may amo, ang imong kaugmaon ng among gilantaw ni Imon. Mauna, Titina. Hilom ragod mon. Hayahay ba nimo? Maurag yun na imong dialog? Kang. Ahak ba yan mo, eh? Pag seryoso ko, no, be? Unsay ukang? Pastos man ang imo. Saan ba day? Wa mag-ukang? Amaw! Hilom na mo na. Ay napagtingog. Ay nagyod pagtingog na. Namati ka na mo, Titinaday. Husto giday ko sa akong huna-huna o pagsabot, ma. Pa. Nga ako mo inyong gihibong puhunan nga to ni Regner. Aron mahawas tos kalisod. Dili ba? Titina. Lain na di ini umunog ng akang, no? Wa sila mo direktag angkon, anak Lenny. Pero sa ilang mga lihok, gani, wa sila mo tubag dihang ako silang giprangkahan o pangutana bahin ini. Naigo man sila. Mao wa makatubag. Nauhaw na kay ko silang gibuhat, Len. Ubos na gid kayo ang pagtanaw ni Regner na mo. Pero kung magpraktikal ka, Ting, gwapo o dato si Regner. Mahawas yun mo sa kalisod. Lenny, unsa goy? Ayaw lang lain na sa pagsabot ang akong pangutana, ha? Naramang gina ni mo, no? Ang ako lang pud ba? Nakasabot ka tingali kung anong naingon anak sila sinoy Imon og ng akang, di pa? Len, sa imong tanaw. Ayaw na lagi padayon ng buot mo isulti, Len. Nakasabot ko. Pobre mi. Pero wa gyud sa akong huna-huna nga buhato na lang ang tanan aron mahawas mi. Dili ko ingon anang klasis pagkababae, Len. Nasayod ka gyud ana. Mansugod ka magsulti nga gisaaran na niya ini. Wa mo sa kamungutana. Sige lang tay, sa sunod mangutana niya kunin mo tay ha. Ay. Bida ni mo doy. Pilam sa ibligya ni mo anak. Agad-agaran rugod ang presyo dito sa awang tay. Ang halin niya ha.
Ha? Siga mo ng ilong nimo. Wa ka kadungog. Ang halin niya, kaya na ko'y paliton. Ikaw na lang dahil palit, oy, kay mo ato makakagsawang. Oo, sa na ipapalit mo, tay? Asa mo kwarta taon nga magamit ron aron ipalit sa gipapalit ni tatay nako. Ani mahaling lang sunis ug rabutan kay ihatag kumantaw ning identity na. Asam lang ko ani ha. Ay gusto. Muapit lang ko sa ilang dirik atoy. Sakto di ay mo advan ko niyas para sa drama na muspikas lungsod sunod semana. Ha? Pero mo ato sa ko ilang daily di. Siya ako patagaon ini. Maupay pagpuputaw na ko ani dili di. Tagaan lang ti kagjutay ini diha pero ang tanan gyud ako gyud ning ihatag ni Titina. Aw, kay baw ko oy. Thank you. Salamat day ha. Tinanggaan kini Titina oy. Siyempre. Panggaon jud na atong mga fans day. Maara ka na rason. Kay fans si Titina nimo. Ha? Ikaw gyud dili no? Wag ka. Klaro kay pahiyom nimo dili na mo pa. O say klaro akong pahiyom be. Lain na nang imo nga Titina. Silini gid ay bida. Duy, maisulti lang ko nimo duy ha. Aron dili ka magdahom ba? Bahin ni Titina. Bahin ni Titina? Oo, sa ba na, Len? Oo, sa Len? Oo, sa ba na, Len? Kanang, bida, kulbaan mo sa tanim mo? Klaruhi sa ko. Oo, sa lagi akong klaruho ni mo. Kuan ba? Usa na gitinud ana nimong tuyo og tumo sa imong pagpakig-amiga ni Titina. Kuan kining. Ibog kang Titina no? Linis sad oy. Sa man ang pangutana taon nimo oy. Pamuryo-muryo ba gyud na siya? Sulti lang ko sa tinuod. Bitaw Len. Usay o? Kuan kani. Mauwa mo ang tanim mo Lin oy. Sulti na dia oy. Ay uwaw. Sobra pas ibog ni ako nga tong tinalin eh. Daan pa ko? Ambot ba oy? Naunsa ko. Hindi ko mahimutang kung hindi ko makakita niya. Mingawon ko niya pirmelin. Magsigi ko dam ko niya. Hawang akong kinabuhi kunwa siya. So, sa ato pa, gugma na ng imudoy. Nahigugma kang Titina. Skang timing natin. Ato girun ako sa inyo. Niyari ka din sa pa, naglaba? Olen. Tin, ipusa ni dawatan ni. Unsa man ni? Uy, ka mga gwapa gud aning lansonis ug rambutan. Para ako ni? Oo, para imo ni. Di pahatag ni undoy nimo. Ala, kabuotan kong undoy. Hala, kadungog ko. Kuwala? Naunsa ka di akwala? Kadungog manggod ko. Gikan ng undoy ang imong gihatag ni Titina. Eskwala, uy. Unsa man ni? Uy! May paborit! Lansones ug rambutan! Kalaing undoy, uy. Ikaw na maghihatagan, Tintin. Ako wala. Hi, Titina. Ang gwapo! Halakatin ni Ate Regner. Unsa? Dali, gwapo. Mga untag rambutan o lansones ni Titina. Ali! Lenny. Yung kakwala, uy. Len, dali na. Biyaan taning gilabhan ako din eh. Kadiyot lang, Tin. Kadiyot, ha? Uy, wala.
Sulti nga sa rin nga gihatagan og lansunis og rambutan ni Undoy si Titina, ha? Dili ta kita-tagaan ni, tanawa niya. Kalain. Tanatin. Titina! Asa man mo? Kadiyot una ka ng... Panghatag ko no si Lenny na ako basta nagsultihan ako strictner nga naghatag si Undoy ni Titi naglansunis og rambutan. Agkay patay! Na-slide si Gwapo og natislaom sa sapa. Okay na ka, Sir Redmer. Okay na ka, Sir. Okay na ka, Sir. Okay na lang. Perting basaan ako. Kaluoy ni mo Gwapo, oy. Natislaom ang kasapa. Nakahiligo hinuon ka. Kinigis Titina ang nakaingon. Ayaw pa masangil, oy. May magitukmod kang tintin, wala man. Hilom, ha? Nge, kalain. Gwapo unta, pero nasuko. Hoy, anong nalibat man tong duwang, ha? Hadlok sila nako. Kahilas baya nila. Oy, ayaw ana, oy. Bad niya. Bad? Suon ko rin ang simod ni mo. Uray mo. Ni? Unsa? Akong simod mo supsupon? Sige, supsupa. Supsupon punta ka. Surang-surang diyang sinyalana ka, ha? Palagutag ito. Hello, wow. Kadaghan ni mo balibo sa ubos e pusod, oy. Nang lisik ko. Unsa? Suntukon tayo naman karon. Uray mo. Pre! Ni, kapag. Taka lang pang luwa ay. Ngay, gusto kang milakaw padaplin sa sapa ay. Mas lajud ka ron. Tislaob na apod ka. Da lagi nawa. Tag-anan lagi, Jud. Ang ako gikabalak antin, kung may bawas papa og mama nimo ini, masuko kito. Kung musulti si Regner nga to nila sa atong gibuhat, samot ko kung dili ganahan niya. Unsa siya? Bayot? Magpahaba dayon? Ikaw ha? Isog-isog na gyud ka da? Len, tilawan din ni natong gihatag nga lansunis o gambutan ni Undoy, Len. Nanamon ko ako dito sa amo, good. Iya mo kong gihatagan. Sige lang, good. Kitang duha ang mga on ba? Sige ba? Ganahan ba ko ining lansunis o rambutan? Mura di kag si Kuala. May favorite ra ba ko nun niya? Karas ko ala, bisan unsa, oy. Basta libre, favorite yun na niya. Maog yun. Mga unsa ta? Okay. Unsa? Ay nayabag naman ning babayhana. Giagwanta ko lang yun nas Titina noy imon nang akang. Hapit ako maupsis pa ilo ba na niya? Dong Regner. Pastilandong. Ambot kung ang saon ka na mo pagpangayok pa sa ilo ni ining hitabo adong. Basa kay ko unang. Ay, palo. Ugaw na kay ning akong gisulob. Tungod na ng inyong uing anak. Ay, pastilan. Sorry to tayo, Dong Regner, ha? Dili mo angay mangayo og suri nako noy imam nang akang. Ang ako lang magkasulti migtarong si Titina. Kinsa man day kong ungua diri nga mahadlok man siya nako. Kagwapo nako, ha? Mag-iningon siya nako ini, ha? Pastilan, Imon. Kaya bagyo ning anak ka, eh. Sige lang, Dong, ha? Sige lang. Dili na mo palabyo ning gibuhat sa mong anak nimo. Oy, Kang, agpasa dito si Tina, be. Gisogo ko ni mo, man. Imon, agpasa si Tina. Kana, lagi. Kagod na hitabo agod. Di pa kawawan day kang Titina, Dong Regner. Gamay na lang yung kuwang na ko ni Titina, noy pas. Dong, makal. Usa ka pikil na lang yun ni siya nako, ha? Usa na lang. Unya, unsa may imong buhaton, Dong, ha? Gusto siya hangyo lobo. Ha? Unsay hangyo lobo, Dong? Unsa na, Dong? Kung dili siya mada sa minaayo, pues... Dong, unsaon mo, Dong? Ha? Unsaon mo si Titina?
Daw sa akong panantawan, nga inikaon ni Titinas Lansones ug rabutan, ang akong lips mo'y iyang mahagkan. Ug inigsupsup niya sa liso sa rambutan, ang akong dila mo'y iyang matilawan. Oh, Tina. Oh, Tina. Oh, Tina. Sa gabing madilim, sa gabing madilim. Ay, ganyan ka na mo, Tina. Oh. Tina, busog na ka, Tina. Oh, Tintina. Yan, ikaw, Doy. Oy! Oh. Tayo, stay. Present. Princess tungol mo? Hay na magipalit ni mo dong taon. Gamito na nako. Oh, patay. Si Tintin. Unsay patay ha? Unsay si Tintin? Pagklaro Doy ha? Sultis tinod. Imo gihatag ni Tintin ang nasunis ug rambutan, ha? Sultis tinod. Tuod ikaw inday o ako nang naasawa daghan pag Hala, patay ka, Luy. Unsay ikatubag ni Undoy? Mga higala. At tangi ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Ang gugmang buta, dakug mata. Gisuwat ni Glenn Pino sa direksyon ni Inday Bambina. Dalit ka nato sa RMN Drama. nila ang gugma buta. Kumato ka listeners ang part 3 sa drama nga gugmang buta, no? Matik naman napaminaw na ninyo, no? Pero sa akong pag-vlog karon wa pa dito ma-edit, no? Wa pa dito ko ka-edit pero napaminaw ninyo kay matik naman inig-edit, no? Muna nga advance kay ta mag-isip, no? Advance kay ni ato ang edit ang atong vlog, no? Advance itong vlog, no? Muna nga pero dugay advance ang vlog pero dugay kayo ka-upload, no? Nya mo shout out sa ko bisan pag ako to hinumduman ra mga kalisteners, no? Mo shout out ko, no? Shout out ni Ma'am Cecil Rube, no? Ni Ma'am Bell, no? Ma'am Life Journey, Ma'am Gisole, si Ma'am Grace Blanca Flor, si pa ba to? Si Kitpe Garcia, Charlene Pacana, Annalyn Buatis, Annalyn Samson, Maristel Umawan, sila Suliwong Stevie, no? Si may mga bagong listeners, no? Kalimot ko pasinilua gyud, no? Si Kuan po, si Isim, no? Salamat Isim, no? Sa imong mga suporta, no? Sa mga niagi, no? Nya pasilua ko nga wala pag ko kakuag mga drama kayo, no? Sa mga nagasuporta, no? Pasilua ko ninyo nga labi na nila Ma'am Life Journey, no? Pasilua ko ninyo nga nagkahinay na ko og upload drama. Sa akong manggod nga di man tuyuon po nga magkasakit-sakit ba na yung mga problema bitaw. Ay kung pasaylo lang ninyo, ma'am, no? Kay gamora ba nagsuporta na ko, no? Labi na ning cellphone kang Ma'am Life Journey yun nga pinaskuhan, no? Maagang pinaskuhan, no? Nya ug ni Ma'am Gisuli, no? Nga tungod nila naka solar power generator ko. Nya nilang Ma'am Grace Blanca Flor nga sige paload sa mga niagi, no? Si Isim, no? Ni Angie di Binagrasya, shout out din ni Super Pop Girls, no? Ug labi na yung sa mga dili magpa-mention, no? Sa luagi ko ninyo, no? Katong mga ning tabang sa hilom ba. Wagi ko ka upload og mga daghang drama, no? Sa luagi ko ninyo gid, mao akong balik-balik ko, no? Kay ulaw ba ya? Tabang unahon jaw ako ka-upload og daghang drama. Saan man gud nga naman di man pud matuyuon ang atong mga masakit na mga problema bitaw. Siluagid ko mga ka-listeners, no? Nya salamat gyapon kayo ninyo mga ka-listeners sa kanunay yung pagpaminaw sa mga drama, no? Bisan pagbinalik, no? O katong mga nibalik ug paminaw, salamat kayo, no? Nya sa mga dili na
sa mga wala na ko na hinumdumi no, katong mga bag-ong listeners, pasayloa ko ninyo. Basin sa sunod higayon na lang no, kung itugot no. Yampo lang po ko ninyo mga ka-listeners no. Kay mas maayo ning daghan magampo no, kay dunggon ra yan sa Ginoo no. Mo nang yampo lang ko ninyo mga ka-listeners no, nga mabalik akong kadasig no, kalagsik nga na bitaw. Mga to mga ka-listeners, thank you so much. Ug amping pud mo kanunay mga ka-listeners, labi na sa mga listeners nga OFW no. Amping mo kanunay og kanatong tanan. Kay ang may panglawas mamgibog tong bandi no. Mga na parehan ako ron nagka-luya na. Kay nag-abuso lagi pud kini sa mga niagi kasi sige gatubag cellphone no. Sa kanto karon gud bisag luya na mo atubang gipog cellphone. Ana ya. Muna nga magamping ta kanunay no, adi lang abusuhan no, kay murag na leksyon na pud ko ani kung nahitabo na si kasakit no. Na leksyon na pud ko no, muna nga amping lagi mga ka-listeners no, kitang tanan. Og God bless sa tanan mga ka-listeners.